Nakuhaan sa CCTV ang pagbilin sa usa ka bagong himugso nga baby boy sa usa ka kan-anan sa Tantangan, South Cotabato. Nagbilin sa bata, padayong gipangita sa otoridad. Aniyang report. Sa CCTV, makita ang pagsulod nining usa ka tawo nga naka-hoodie jacket sa usa ka kan-anan sa barangay Maibo, Tantangan, South Cotabato, Martes sa kadlawon. Taod-taod, gipatong niini sa estante ang bitbit nga paper bag. Gitanggal ang plastik ug gibilin kini. Kinabuntagan, nasuta nga usa ka buhi nga bagong himugso nga baby boy di ay ang sulod niini. Ang insidente gilayong gireport sa usa ka traffic enforcer ngadto sa Regional Study Center for Children sa mong lungsod, hangtod nga ang mong staff sa mong center ang midala sa bata sa usa ka ospital. So as of this moment, yung bata nasa Alabalik for further po sa kanya assessment kay gina-antibiotic pa po ang bata. Di pa masuta kung babae o lalaki ang nagbilin sa mong bata. Ginapangita na kini karon sa otoridad. Matod sa MSWDO, niadtong March 10 ning tuiga, usa ka baby boy sab ang gibilin og gikustodiya sa ilang buhatan. Busa kini ang ilang panawagan. Ay panawagan ko sa mga bata, siguro mga teenager ito, nag-aaral pa, takot sa responsibility nila bilang isang nanay, and yung iba hindi pa rin ready. No? Panawagan ko lang na sana maging responsible tayo sa kanilang mga bawat move. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mama, One Mindanao.